everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Oh, thank you. Nabusog ko. Oh. Ay, padundunan ni natag soft drink, bi. Kau na tayo, maestra tayo niya, inununan. Ano di ay kanindot anak, kalami anak. No dahil, labi na niya asad, yun yung apilan ko niyo palit og soft drinks. Sa mo busog na to, ani. Yan ang kiinom ang soft drink. Hota o kinom, Alan. Hota. Urot kita. Basta po nga, tintal gitaon ko. Ha? Unsay na tintal? Tintal siya ko ginom sa soft drink. Kuhan mo ko na, abin mo, Apol, naglikay na magrunta kung mo inom mo soft drink kay medyo, ay, likay sa diabetes. Dili mo ka pirmi. Aw, dili, noon. Oh, wanay kaso eh. Okay, karon padayon ako ang pag-deal ni Mas Perfume, ha? Ay, kining, Apol, kining, nilang una tingali ko na, kay, kung kay abigod ni mo, nangandam pa ko para graduation sa among anak ni Chona, ni Nayatina ba? Graduar na mga taon. Graduar na. O, di mas pahinuon. Imong gamiton na to sa graduation si mong anak. Kuan manggod kining ibaw ka magpakiter manggod si Chona. Nga magpasagdan ako sa gastuhan. Oh, okay. Mao ba? O, data-data man ni. 3 gifts naman ni. Data-data. Unsay 3 gifts? Katu ka mo data. Mo na 3 gifts. Katulo. Katulo. Mao ba? Simple kaayo eh. Katulo ka mo hatag. Hatag as buntag. Hatag sa paniudto. I mean, udto niya. Hatag sa gabi eh. Mo nga. Mo na 3 gifts. Samot. Di ko kabayad na no. Skandal na 3 gifts. Buntag udto. Gabi na no. Di madari. Okay. Anha na ka mo bayad ron sa... Kung makakwarta ka na. Unsa? Anak ka makamubayad kung makakwarta ka na. Okay na. Nya, Lisura sa dana. okay ro, uy. Anak ka bayad kung makakwarta na ka. Sa may lisod, uy. Aron dili ka maglisod. Ako na nihatag ni mo. Unsa? Oo. Anak, okay. Huwag na problema. Ako na lang ihatag ni mo. Aron di ka ma-problema. Husay rin mong huna-huna. Sure ka? Sure. Ay, nga basi nagtiaw ka lang. Aston, wak manggudoy nga no magtiaw mo yun. Unsay angay na kung tiawan nga okay ra manggudoy di ni joke. Kuan tingali, Paul, si Bay Butong, siya nalagi baligya tingali ana. Si Butong? Bay Butong? Asa man dis Butong? Asa siya nupuyo? Naaraman na suyo, na sa may sibay na mo. Wa man lagi siya. Bitaw da. Murag wa tod siya. Akong tawag ka na. Ay na lang. Murag interesado to siya mo palit o perfume. Ay na lang lagi. Gitaw ka na ako. Ayaw na lang lagi kay ako rin ihatag ni mo. Ay, ilaw. Murag miring na. Mutubag na ni. Hello, Milan! Asa ka ron? Kwan, tanong ko bilyan. 2 simisukal na rin. Diaron ko sa Jankos. Sa may manalili ba? Mao ba? Dali. Naghan kita, parting ka na. Ay, di lang ko tingali magkaanhari abay, may bisita mangod ko. Ha? Bisita? Kisa bisita ni mo? Si Apple bay, nagdeal og perfume. Ikalipalit ari be? Ha? Di ba? Perfume? Saan na humota? Humuto eh. Diya sa Apple, istorya mo. Apple. Diya sa Butong, istorya mo. Ambi. Hello, Butong. Politik ko, be. Nagdeal ko mga perfume. Unsa pa na imong perfume? Kanang mga Dior, mga paper, o pakarbon, o padyo? Mga branded mo sa nang imo, uy? Bitaw. Paul. Di ko ano perfume pa, kay sinusol ko ano ni. Samot kung sa ino sa perfume.
Okay, sige, salamat. Alan, di siya mo palit, Sinuson ko na siya. Musamot ko niya ang sino sa perfume. Mao ba? Baby. Hello, bye. Bay! Oh, Salamat sa pagtawag, ha? I-open lang niya ako kay basta nagkada rin. Basta ko pergim. sige, bye, Butong. Salamat, ha? Bay! Sige, Okay. bay! Sige, bye. Bay? Bay, Bay, ano ka? Bay! bye, Butong. Ano ko, ay? Bye. Muro, no, sa magkakalito ka kaluya niya. Bye, Butong. Ano, tis ba yalan? Bida, tawag na ko balik, be. Murang tulad kalit kaluya. Ay, pangkong lang yan. Wala, hindi na magkuntas ba yalan? Maunsan ka to siya. Waka to atake, ha? Alan, naunsa ka? Ngano ka, uy? Medyo, murag, tugon ko, murag, lipong ko. High blood ka? Basin, over fatigue lang siguro ko. Uy, kung mo na pahuway, pahuway. Uy, bibarag mo ka. Sorry, kalit marani. Gusto kong mapahuway, ha? Oo. Asan yun yung kwarto ni Chona? Dali, ihatod ka. Okay. Mauna ni. Ayun na, ha? Akong ablihan. Naabli na. Dali, hinay lang. Dali. Hinay lang. Niyan na pasin yung kama. Sige, hinay lang. Hubuan ta ka sa mas nina, ha? Dali. Huwag ka makakahubo sa imong sapatos. Diri, be. Una-unta na. Okay, karon nako ang medyas o sapatos. Ang kalsonis na pud para makapahuay kag tarong. Hubuon natin mga kalsonis, ha? Be, asa gamay mong sampot, be. Ande. Asa naman is nanay, uy. Hapit na mag-alas 9. Wa pa man kihapon siya. Gamay na namin nabilin din, Tawagan ako, be. Imong cellphone. Ay, thank you. Hello, Athena. Nay, asa na ka? On my way na. Mga 15 minutes na anak ko. Dali na. O, lagi. Sige na, bye. Nagpaabot na ako ng akong anak. Okay. Punita nang usa ka bandol diha. Ha? Kanang naa sa huno sa akong table. Saan man? Pagkuha ko sa ka bandol diha. Worth 100,000. Thank you. Dali na. Angkas na. Dugay lagi ka, nay. Ay, overtime pa taon. Kayod og maayo. Para sa imong umaabot nga graduation. Oops. Okay na ka? O, nay. Oops. Unsa kay giandam niyang pagkaon? Gigutom gid ko ay.
naman ka? Ni alagi sandal sa babae, nay. Ha? Dili man ni imo, nay, diba? Oh. Dili. Kinsa tag-iya ni maong sandal? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!